Malinawon ang amo ang lugar, ang problema diri kay way signal, kinahanglan pang mutunga sa buntod, kung manawag mag-FB ug YouTube, pagkalisod rabas agianan, mga ligid usahay sa dalan, ug para lang maka-communicate tungas bisag ngit-ngit. Akong amigo nga bag-o pang abot, nagtulo pa intawon ang singot, gibundakan sa kusog nga ulan, nangabasa na masuk sa kakugnan. Ang ingon sa akong kauban nga manulhok, ug mouli na lang apan ang ulan, kalit nga nawala Facebook bisag basa. Pagkalubat ni hinay migtulhog, kay ang